and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Dara ako plate eh. Kusog ramang uwan, ma'am. Di ako yung newspaper, ma'am. Ipandong ni. Nalipay kong nibunok ang uwan. Aron dili makita ang pagtuos ako mga luha. Ha? O yung paghilag, ma'am. Nugunin mo dagway. Nga mapapada ka sa problema. Tawanan mo ang iyong problema. Sokli, oy! Sokli, hanggaw! Di ma'am. Sorry. Hanggaw ni mo. Tambag-tambag ko kada ko murkag kurik da. Bahala ka. Sukop di tambagkan. Desperado siya. Ngarang tagdagboy. Pasinguan lang ay. Sige! Uwan pa! Bunok pa! Dugdog! Kilat! Ah! Kana! Nikilat o binugdog? Ayaw pa mo! Kay may patuo pa mo! Pero ang yabag kong kasing-kasing! Nagpatuyang lang og pitik! Haron ko sakitan! Asa ka? Nagda ka man magpayong. At nga na ko sumama ni mo, kay nag-uwan na ba? Ako na lang pa. No, ako na. Sige, di ikaw na. Pinanggag yun ni Papa Franco si Mama Cathy. Oh, si Cathy ka nang naglakaw. Nganong nagpasinguan man na siya? Huwag mo na siyang pasilong. Sugato na ko. Cathy! Franco, Nagdako payong, oh. wa ko na kada kinahanglan pa. Basa na ko. Naunsa ka, eh. Nganong nagpasinguan man ka? Wala ka magdagpayong? Sipagutahan na, oy! Balik sa agi! Payungan ti ka. Wa lagi kapuslanan. Wa na kapuslanan. Kinabasa na ko leche! Oh, Cathy! Basta kaayo ka, ma. Kinawanan man. Natural. Basa gyud. Pero gisugat man kang Papa. Way kapuslanan. Basa naman ko. Day. Dito alyaw. Tiwas na nagkaligo dito, ha? Aron, di ka masubawan. Ayaw kong tudlo eh. Oh, Hibaw ko sa ikong buhaton. nisugyot man lang gugod. Ma, ayaw lang good palabi sa imong kamaldita. Tabangan kang Papa, oh. Supon dayon nimo. To anasad. Laban na sa kang papa ni mo. Mama pud, uy. Wa man ko lagi mulapan. Ang ako, nga magkasinabot mo ni Papa. Sagday na lang na si mama ni mo, day. Oh, di aron to alyaw, Cathy. Ambe. Leche. Oh, hay. Pa, pailop lang ha. Ay, kabala ka, nak. Labaw na ko nga gusto kalinaw, nak. Salamat pa, Franco. Nakasabot ko, nak. Unsay nasabtan nimo pa? Doon ay problema ang imong mama, Cathy. Ha? Unsa kay problema ni Mama pa? Wa sa kumaybaw. Mas maayo tingali nga ikaw ang mangutana niya kung unsa iyang problema. Kaysa puton kaya na siya kung ako'y mangutana. Gamay lang diferensya, dahil paning ka. Pero okay ra kaya na ako. Papa Franco. Asan ang papa ni mo, Franco? Naa sa gawas, ma. Mao ba?
Maayo kay nahuman na kagkaliko. Nga naman. Unsa man? Laban gyapon ka papa nimo? Ayaw gud ana, ma. Mangutana noon ko. Unsay problema nimo? Unsa? Unsa problema? Mao ka nay among namatikda ni Papa Franco nimo. May problema. Dili ka lang mutug-an namo. Okay problema, oy. Wa. Saban siya, propita na siya, nalagna na siya. Hibaw siyang may problema ko. Hal-hal lang na siya. Kuan man gud, ma. Namatikda ni Papa nga pirmi ka na lang gisapot. Ug wa ka nay maayong buot. Tungod kay siya rasad ang hinungdan. Makati. Sultihin ang amahan nimo ha? Gusto gani siya magkasinabtanay miing na siya. Nga dili siya magpatakag sulti. Dili siya magbakak nako. Kay unsa man gyud ay gibakak ni Papa nimo, ma? Oh, dili gyud na mutugan. Dili man gyud na mutugan ang kawatan. Mulimod gyud na siya, kutob siyang mahimo. Nakatuog na tingali siya. Oh. Oh. Unsa na? Nisod man lagi ka. Kate, Dito ka na lang utas gawas. Wala lang ka nisod din sa kwarto. Napahaba kang Claire? unsa? Ako nagpahaba ko. O unsa may akong ipahaba sa tong anak ha? Para nimo ko no. Doon ako'y problema. Mo na akong pagtuo, Kate. Na kay problema nga nakahasol nimo. Ug sa mo ko di akong problema ha? Unsa? Ikaw rin na sayo niya na. Pero, doon na dyan kay problema. Hanggaw ba yan nimo? Ikaw rin yung nag-ingon ana nga doon ako'y problema. Di ka lang musulti kung sa imong problema. Wa lagi ko'y problema. Doon na. Kalitse ba nimo? Doon na kay problema. Litse dyan ka! Ano ba ipabukas mag yun mo nga doon ako'y problema ha? Wala ko'y problema? Tungod kay ang tao nga way problema, makita siya nga malipayon. Pero ang taong saputon ug daling masuko, kana, naghambinag akong problema. Ay, unsa man lagi ha? Unsa akong problema? Ha? Unsa akong Inat ang problema? duwa na kadunggan. Ha? Ginati ka nga, waka problema, buang ka ba? Ha? Ha? Ipabukas pa yun yung mga doon ako'y problema. Kawa ako'y problema. Okay. Okay. Wa man ka ha? Oh, di wa. Lord, unsay buhaton ako nga magkasinapot silang papa ug mama. Kadlawong dako nagsigi lang gihapon sila glalis. Unsay buhaton ako, Lord. Si Day Claire man eh. Sa iyo ligaw sa ila. Umurag, ako'y tuyo. Niya siya pa ingon dere. Oh, isulti day. Isulti kay tabangan ko ikaw. So may problema nimo, ha? Problema ko nilang mama ug papa ni Utik. Ngaingon og sa dili na sila magkasinabtanay. Mao ba day? Sa puto na kaay si Mama Cathy. Unya pirmi na lang niyang singkahan ang akong amahan. Sa imong tanaw day. Unsa hinungdan? Ang tinuod no, Noy Utik. Dili na nako masabtan ang kinaiya ni Mama Cathy. Pero giam-aman ko lang ang akong kaugalingon. Ug naningkamot ko nga magkasinabtanay silang mama ug papa. Day Claire. Unsay akong buhaton? Inday, wa nimo suta. Unsay ugat sa ilang problema? Sa kabahay ni Papa Franco, wa ko'y problema. Pero si Mama Cathy, Kun mao na. Paningkamot day. Paningkamot nga mahibaw nimo ang problema sa imong mama. di man musulti. Kung mao na, kinahanglan nga mahimo kang NBI. Aron pagpaniid.
Unsay nakahatag og problema sa imong inahan. Sundi ang iyang mga kalihukan. Aron masuta nimo. Unsay hinungdan ani tanan. Panid-an ako ang akong Mama Cathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!